Yan din si matupan ni Ladisma, Pastor, akong pangutan na mahitungod sa ikapulo asa manang storehouse nga gisaysay sa Malakay 3:10 ug mabasa ba sa Biblia nga ang conference o general conference ang storehouse. Dagan salamat ko. Salamat ni Igsoon. So atong tan-awon ang Malakay chapter 3 verse 10 nga himo usab nga gipadala, no? Imo ni siyang gitext, ikaw tingi ang nag-text din may tungod gyapon sa Malakay 3:10. So aton tagaan og pagtagad kana, no? Malakay chapter 3 verse 10 aron nato nga manina kung unsay buot ipasabot ni ana nga mga punto nga gihatag nimo bag-uhay lamang nga bersikulo aron matagaan nato og subject for discussion ug aton tubagon kanang imong mga kalibog. Yang 3 sa Malakay. Dadaan ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan aron nga adunay kalanon diha sa akong balay nga pinaagi niini. Sulayin ninyo ako karon, nagaingon si Yoba, sa mga panon, kundili ba buksan ko akaninyo ang mga tambuanan sa langit o bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan na okay. So imo makita nga dagan ang naglibog ini nga mga punto. Gani kani siya nga bersikulo igsuon. Gigamit usab sa mga offshoot kay labi na usab dinhi sa atong dalikyatan saysay. So atong i-discuss kining Malakay chapter 3 verse 10, no? Mao man yang gingon sa balaan nga kasulatan. Okay? Kay dagan ang hunahuna igsoon gigamit usab ni sa mga offshoot. Gadiin alam nila nga ang ikapulo kuno ibilin jud sa local church. Okay? Ngayon kag local church meaning ang magbuot ang elder. Kung ilan ang ipalit og sin, ibalin nila og dingding o semento, alang nila pwede. O ginamit ning Malakay chapter 3 verse 10. Ato kuno tan-awon kung ang Malakay 3 verse 10 mao ba ni ang konsepto kining gitawag natong storehouse or balay tipiganan, mao ba ni ang simbahan? Akong basahon sa pagbasa igsuon, no? Malakay chapter 3 verse 10 nagingon. Dadaan ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan. Sa English ani storehouse. Sa Hebrew nga pinulungan otsar. Okay? Usmon ko. Okay, dadaan ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay tipiganan aron adunay kalanon diha sa akong balay. O pinaagi niini sulayin ninyo ako karon nagaingon si Jehova. Now ang ilang punto ni Igsoon nga dalo nang ikapulo dito sa balay tipiganan alang nila ang balay tipiganan mao ang local church. O aron aduna kunoy kalanon sa ilang balay. O kanang word nga balay meaning to say pwede ipalit og sin, pwede ipalit og dingding, pwede ipalit og simento. Meaning to say ang balay nila karon mukaon. Now, ako ipasabot sa imo igsuon nga kining word nga storehouse sa Biblia wala kini mag-refer sa sanctuary or templo. Kaya ang konteksto magud igsuon sa Old Testament, it's more og naa sa templo. Now, ang word nga templo igsuon wala gyud gi-refer ang word nga templo sa Hebrew word nga utsar. Ang word nga utsar igsuon it is gitawag natong storehouse. Kung sa ato pa baga opisina ni siya. Kung imong iliman nga istorya mura o kanang budiga. Now, meaning to say, nga ni magodigson, sa Old Testament times, imong mahibaw-an nga ang ilang ikapulo, it is a form of livestock. Babasa nimo na sa Levitico 27, versikulo 29, 30 o 31. Ikapulo sa bunga, ikapulo sa mga mananap. So, ingana, karniro, kung nakinapulo ka karniro, ang usa ka karniro ana mo imoy kapulo. Now, imagine nimo kung didto sulod na sa simbahan, local church, unsay bot pasabot niya ng panahon na sa Old Testament. Magdungan og simba ang mga tao og ang karniro kay nasulod sa simbahan. Unya mga livestock isulod sa simbahan magdungan og simba. Dili na mo bitaw nga nagbutang sila og storehouse. Og kanang storehouse igsoon, imo makaplagan nga gitawag usad na sa ubang version sa English og chambers. For example, dinhi sa 2 Chronicles chapter 31, verse 11 nagingon. Unya si Zacchaeus nagsugo sa pagpaandam og mga lawak sa balay ni Jehova. Okay? Nagsugo og pagpaandam sa mga lawak sa balay ni Jehova. Meaning to say, diha sa balay ni Jehova adunay lawak. Okay? Naa sa likod sa maong sanctuaryo. Kaya ang purpose niya na igsoon, ang tanan ng mga livestock nga ikapulo, dito na ibutang.
Okay? So balik ta sa Malakay 3:10. Bring all thy tithes into the storehouse, utsar. Okay? Aron adunay kalanunon sa akong balay. Og ang word nga balay diha, that is bayith. Og kung nagadepende sa conjugation sa Hebro, kay ano na may 7 stems of Hebro, akal, piil, pual, hipil, hupal. So, ang uban na mo translate household. Og ang uban na nag-refer sa mga gitawag na to og mga Levites. So therefore, ang ikapulo igsoon, alang usab sa gitawag na to Levites. Kaya mo man giingon dinhi sa Numbers, dili na siya ipalit og sin. Dili na siya pwede ibutang ipalit og dingding, no? Sumala sa atong na hunahunaan. Kay kana alang kana sa unsa sa gisgutan sa balaan nga kasulatan nga diin imo makaplagan dinhi sa gitawag nato og numeros 18:21. Atong tanawon. 18:21 nagingon. Og aniya karon gihatag po sa mga anak ni Levi ang tanan nga mga ikapulo sa Israel. So meaning to say, dili pwede ipalit og sin, dili pwede ipalit og dingding, wa kay mabasa sa Biblia nga ang templo sa Dios natukod tungod sa ikapulo. Volunteer ang nahitabo tanan igsoon, no? Now, pag ingon nga bring all thy tithes into the storehouse, ang iyong pangutana, ang equivalent ana mao ba ang conference? Now, wala tay mabasa sa Biblia nga conference, pero atong masabot nga diin kung ang ikapulo didto gidala sa utsar nga diin moong storehouse. No asa man gidala ang ikapulo gikan sa gikan sa local church paingon sa conference. Therefore, imo makita nga ang equivalent sa conference mausab ang utsar kung storehouse. Kay sa Mateo Malakas 3:10 dili nimo mabasa naging nga dal ang ikapulo didto sa Maasra. Dal ang ikapulo didto sa Kudish. Kaya ang word nga Kudish igsoon gitranslate usab sa gitawag natong sanctuary or temple. Kaso ang Malakay 3:10 wa mag-ingon nga bring all thy tithes into Kudish. Kay kumingon nga bring all thy tithes into Kudish, saludar ko sa mga 60-40, saludar ko sa mga local conference nga ang ikapulo didto dalon sa local church. Pero kaso di man ta makabasa dinhi nga Kudish ang nakabutang diri. O sarman. So meaning to say, dito ipanuloy ang mga karnero o ang equivalent niya na igsoon, mausap ang conference. Bueno, kung nakay mga follow-up igsoon, pwede nimo i-follow up o ipangutana aron matagaan na to og saktong saysay. Kung di pa gid mo makuha, ibalik-balik lang review kining atong episode kay murag napaspasan na nako tungod kay daghang pamantay at imanon nga pagtubag dinhi nga pangutana. So nagulat ko sa imong follow-up aron masaysay na sab nako. So ang akong tubag alang sa imong pangutana, yes, ang equivalent sa mao nga utsar o storehouse mao ang conference.